Hello friends and welcome back. Aniya na usab kita ning bag-o na tong episode. Ato karong hisgot-hisgotan ang pamagi kung unsaon pagbuhat ang usa ka video introduction para sa imong video vlog. Ang Microsoft PowerPoint mao'y pinaka main software nga atong gamiton sa pagbuhat niini. So walay paglangan-langan, tara na, magsugod na ta. Okay, so atong i-open ang Microsoft PowerPoint. Mag-create kita bagong blanco nga presentation. Wala po, wala na diri ang pisit ako. Ato kining i-clear. Pa, Ha? wala na diri ang pisit ako lagi. Pili siya marinig. Now mo insert ta og word art para sa atong main title. Okay. Kini. And then atong i-type caps lock. How to create animated intro for your video blog using the Microsoft PowerPoint. Okay. Okay. Okay guys, yes out. Iro gamay. Niya mo insert ta og picture nga naa sa hard drive. So picture in the hard drive. Nabalik na. Okay, so select kini siya. Okay, so atong i-roll mahinuna dihang makita o atong insert kan o subtitle. So kini siya atong i-type. And then another subtitle. Carrying a color. Status computer services. Position. Okay, so sunod na tong buhaton ang pagpa-improve sa look sa atong presentation. So ako kining
change ang font nini. So gamit kita kaya siya. The moon night Then the picture ito siyang not living in glow. reality. Then So now I'm bigger. yesterday. Okay, that's siya. Then ini. So itong pagganyan ang font. Ganyan ang font. Okay, that's siya. Pero may napita. Then ako na siyang Osborne. Ito lumain. Okay. So, and then the design of the background. So kiri or kini siya. Okay, so mauna na siya. So okay sa atong butangan o animation. Okay, siya. Then sunod kami siyang put in. Okay, sunod ini. Oil. Ini siya. Okay, so we start with previews. Start with previews. Start with previews. Okay. So we test. So atong butangan o voice effect. Ito sa audio recording. Okay, so press ni siya ng button and then masulti na yun. Hello friends and welcome back to my new tutorial. Okay, so try and then masulti na yun. Hello friends and welcome back to my new tutorial. Okay,
so ato na siyang i-publish ubos. And then ato na siyang i-save. So after na i-export na yung as video. Now, ang paglalan sa itong video mo ang less than o intro MP4 format video. And save. Okay, nahuman na dyan ang atong video tutorial nga tugibuhat aron pag-create og intro. So ato kini i-play ang iyang sample video nga itong i-create. Hello friends, and welcome back to my new tutorial. Og dinhi na lang ko itong mga guys. Daghang kang salamat. Bye-bye.